Magprito kog preskong isda og magprito po kog bulad. Pagkahuman magsabaw po kog duha ka buok isda. Nganon duha lang ka buok ang akong sabawon? Tara, ubanin ni video ha para makabalo mo nganon duha lang ka buok ang akong gisabaw. What's up mga tats? Maglungag sa tag-una no kay naa naman kukoy isda nga giputol-putol nga gikan sa rep. So ako sa nabutangan og tubig kay medyo nigahi jud na siya. Og pagkahuman mukuha lang tag bali duha lang ka buok nga isda mga tats. Nganon duha lang atong kuhaon dia or sabawon kay dili mangaon ang akong sakop ana. Mga tats, very good kay akong iro. Very good bulldog kay akong bulad. Wa gitangag sa iring kay naay gwardiya. Fake na. Ing anak ko mga tats, basta daghang og dalang isda, ako jud nang bularon ang uban no kay lami pod biya ni pinirito nga bulad, di ba? So ato na napritohon ang presko nga isda dira og simpre katong bulad pug nga atong gikuha ganiya pero unahon sa nato ni ang atong pritohon nga isda na tabas. So tabas na og balo mga tats ang akong pritohon no. Katong balo nga duha ka buok ikuha na ko mga tats, ako to siyang sabawon pero ako lang ang mukaon ato. Simpre daghan man tag kamunggay sa palibot mga tats, ato na lang po nang haluan og kamunggay kana pa atong paliton. Dati pa jud mga tats ang ako mga sakop dili jud na mukaon og sinabaw no. Ako jud mukaon ana pero okay lang mga tats, usahay man gud mukaon po na sila pag masuko nako. Naluto naman to atong pinirito mga tats, ato na po nang ilunod ang duha ka buok balo nga atong giputol no. Og simpre ilunod po nato ng isa ka bandihadong kamunggay diha og dili pod mawala ning asin bitchin kay nahuman na magtimpla aw unsa pa himuon nato. Sa tinuod lang mga tats, napasok jud ko no, ako lang giutong sa inyo ha, mo nang voice over ko karon ang akong dila matas nagpanit-panit kay gihigop na ko diretso ang sabaw nga perteng inita unya naka video pa jud ta alang ikat na ko mga tats nga action naman tog okay. Tungod sa kagutom mga tats, ako na lang jud tong giutong no pero wala na tay mahimo, part of the work na siya basta content creator ka. So ingana jud na may tabo. So mao na nato nahimo mga tats, sinabaw, bulad og kanang sawsawan nato dira. Siyempre ang atong anak ang atong kauban sa pagkaon. Ako man gud mga tats basta kaon jud ko sa sulod sa isa ka adlaw dili jud na pwede nga wala ko sinabaw no. Kung wala may niluto nga sinabaw dira mo palit jud ko dito sa gawas sa karinderya balag unsa basta naay sabaw kay nganuman dili ko ganahan mukaon bitaw kanang uga or baho pa jud ang kanon mo nang gusto ko na ay sinabaw kay lami jud ihigop-higop. Siguro sanay lang ko matats kay adlaw-adlaw ta gagunit og isda no, adlaw-adlaw ta gagunit og preskong isda man nang maibog bitaw ta. Lahi mangugo basta makakita kog preskong isda ako dayon nang sabawon. Siyempre matats ato nang pasalamatan ang grasya nga naa sa tong balay no. Ang uban biya dira matats gapalit biya jud nag isda. Siyempre pag mopalit og isda mahal jud na, di ba? Ako'y nakita matats ni palit sa burot no. So ayang kwarta 50 pesos. Unya ang burot perti man nang mahala. So isa lang kabok ang iyang 50. Unya katong isa kabok lima sila kabok ang mukaon na tumatats sa ato pa putol-putulon jud to aron ma-budget nila. Maayo na lang gani ako ang matats kay libre ni no. Mo bitaw ning abot na ko sa balay kanang daghan akong isda ako pong gina-share sa akong mga silingan kay nga naman wala ba na sila kwarta ikapalit, di ba? Luoy pod mo nang ato pus lang tagaan basta naa lang tay grasya.